Hmm, gwapo kinang pusilba. Bag-o ba yung kaayo ba? Mag-inchay na ba ni ba? Sakit siguro ni baka igo ni. Istingan din ako ni video. Gaan ko palagi ko sa kaayo. Pagkaasa kong pusil mura mo kung si tanggulan ni ba ito pinana Wow! Yati, dagana untag mga gangis diri oy. Dili lang jud mga igo bay. Lisod pa jud kayo pangigon kay mga gagmay kayo. Dituan na lang ko sa unahan bay, basig daghan og gangis dito ba. Dili pa jud siguro to mga iglas. Hala, nag-unsa mo na sa bakikang diri ba? Nagdalatan lang magpintik. Pura. Ay, sayang nga oy, nakaiglas pa jud bay. Sa kayong pamintik diha abay, wala may mga langgam. Ay, lipan din ako sa anak kong bagong pusil. Tamangon ako sa likod. Agay, ate, kinsa man ta? Yate, sakita ato bay. Kinsa ka to? Wala man buy tao diri abay. Basig tawa ni diri aba, banara ba kayo ko? Da, sakit no. Bisan pag made in China niya ako pusil-pusil, pero sakit eh, daigo. Iwasan akong lubot, be. Agay! Ate, sakita sa kong labat tayo. Masakpan lang dyan ako nasig pamusil sa kuha. Pintikon man dyan ako, ani ba? Bakit balik ko ni mga invisible man ko. Ito di ko sunahan nagatang di ay. Kinsa dyan ni ba? Dituwa ko sa unahan, be? Bakit balik ko ni mga nga na naman ko ibabaw sa kahoy. Agi lang ka diri aron. Tura di agi. Uluhod. Agay! Nakita! Na. Bukol di bakikan. Balhin na po ko. Yate, asa man dyan to si panira sa kuang ulo, bay na? Wala po dira sa kahoy, bay. Basi nagsakasaka to siya ba? Makitaan na dyan ako ni pintikon man dyan ako dayon ba? Bakit lagi ka bakikanga karon? Agi man ka diri agyon. Tuara. Ulo. Agay! Ginsa man dyan yung panira ba? Ay, diara day ka ha? Dugaya na mo nakakita bakikang, oy. Dugay bitaw, ikaw na siya pamusil ako ha? Agay! Ate, sakita na mo pintikay. Da, sakit no! Una-unahon, manggog kayo ka sa kuha ba? Yati ka, sakit kayo mo balos ko naog ko. Mutago di ko guna-una be! Asa ka ni bakikanga ni ba? Uy. Sige, ligo sa bukol yung karon. Tuara? Agay! Busay! Ate, asa man dyan yung buknoyan ni bay? Ay, tuarang lubot! Balahan din ako nagdako kay bay! Agay!